Mamutong na pod ni, guys. Na pod man siaw-siaw na pod man ng kabukiran. Tsakan, pamparam pa dayon. Chen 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 chen. Ha? Baka rin labay rin. Agi man yung diserto na sapa, animal. Perte man jud inita diri ah. Nagdalamig balon. Diba na ito? May balon. Perte man ang inita diri ng lugar ay. Nagpabukid ganita para bugnaw. Yatay na mo man magdisyerto dire. Nature lover. Nature lover ko, no. Na, pero kusog dito mamutulog kahoy. Abot na gyud mi diri sa bunggalong balay. Nami iro. Ni iring. Uy, iring itom, malas. Oy, Arab. Nani kanding. Ang ulo nimo. Man. Dito kaya na, mamangga na. Abay. Agay kasakit man sa bupa ni. Ha? Okay ra na. Bati na ni. Maganda na. Kumbate. Hawa dia. Ako ni. Laman nakain ang pato. Ay daog sa kaagian. Finish. Lana, finish na uli na ta. Tabaw, tabaw, tabaw. Ay, tama raw. May isang sundang tong wala na. Tama raw, sir. Kita na ang sarig ko. Naman, balin na kita. Mga uli na ta, guys. Human namig panguha og butong, guys. Nay baligya ni mo dong. Naabot na mi diri sa balay. Uy. Namalagi kanding diri. Nah. Ulok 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 ulok. Bye bye. Bye bye. Duway kanding. Meh. Yawas manungag. Bala siya dia.